and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Unang higayong sa pagpuyo ni Michael sa kwarto nga iyang giabangan. Okay, way laing tao nga iyang namatiktan sa palibot, migawas siya. Gisuhid ang palibot. O guadam sa tumoy nga kwarto, may nabati siyang kasikas og tingog sa babae nga daw gibaatan ang baba, gi-rape kini. Pagkauman, gibiyaan. Duha sila nga mahimo sa silaod. Naklaro ko ang ilang naong. Mga adik. Gibiyaan nilang babae. Ingon ni anak, ang naitabo kang mama. God. No. No. Angay silang mamatay. Ang babae. Patay na ka. I-report ko ka sa mga pulis. Hello? Emily? Hello? Hello, Michael. Ngano ka? Murag uwa kasi mo ko galingon. Ngano man ka? Emily, ang nahitabo ni Mama. May nahitabo sa babae. Ano nagisulti mo? Huwag ko magkasabot. Michael, naon sa ko. Sorry. Hello, Mike. Hello. Oh, gi-off na niya iyang cell. Huwag ko magkasabot sa iyang gipanulti. Huwag nagsuka siya. Nga naman, nahibuong ko. Ngano ka? Huwag miingon pa nga ang nahitabo ko kang mama niya. May nahitabo sa babae. Huwag ko magkasabot. Tawag ko usaba. Si Mama. Hello? Hello, Michael, naunsa ka? Ikutasan ka o murag may nahitabo ni mo. Sudihigog naunsa ka. Mupauli ko. Si Mama Estela. Mupauli ko. Sige, bye. Naunsa man to siya. Murag kuha siya siyang kaugalingon. Gikutasan o nagsigig ingon nga si Mama ko noon ni Estela. Ano man? Nahibuong ko ni Michael. Lopat na noon ko. Upo na ko'y load. Emily, kuhanin da akong guyaban no be. O kapayasan. Ugasi o na kay kanon tanang usang, Emily. Oo, ma. Naana. Pag-slice on niya anang kapayas o guyaban no, ha? Minus lawas. Yalag daghana. Kita ragong duha. Ibutang sa ref ang sobra. Napay sobra sa kanon, ma? Sa natubag mo? Nabungol ka na? Unsa dito yung giingon ni mo, ma? Niingon ko nga kanang sobra sa guyaban no o kapayas, isod sa ref, pag-slice lang o para natong duha. Oo, lagi, ma. Nana ha? Yun na ra, mura magwakas ka o galingon ni mo. Ngano ka diha, oy? Niya na bitaw, nag-slice naman ko. Mura wakas mong nauna nga akong gisugo. Ala, nag-slice naman gug ko. Ikaw lay kaon sa unya ra ko. Naunsa man ka? Nabaghuan ko sa imong mga tubag, da? O ingon man sa imong lihok. Ngano ka? Mama, uy, wa lagi. Nagunahon ako sa mong exam. Sige ma, ikaw lang unay kaon ha. Ariun ako sa akong kwarto. Kadiyot. Kadiyot na. Ngano, ma? Nihatag dito number si Sir Edo ni mo. Tuwagin niya. Ha? Nganong manawag man kung mo ko'y tuyo? Ay naunsa biya ka. Bisitahan taon niya ang iyang anak. Si Rafi. Naunsang babayhan na gididma lang ko ay. Wag yo'y amor kang Rafi. Pero kinahanglan nga ako'y matuman, Emily. Tungod kay para ra kini sa imong maayong kaugmaon. Nagpingit naman sa kasnaong mo. Misugmat na sang sakit ni mo, no? Mawa ra ni tiya. Mituman ako tambal. Ituman ko nagtambal ron.
Tumana tong giingon si mong doktor. Ayaw na gyud pag-inom og makadaot sa lawas mo sama sa bino. O kung dili na ko mainom tiya, siguro na bang dili ko mamatay? Tanawa ra gud ng tinupagan mo. Pasag di ko tiya, unsa may mahitabo na ako, andam na ko. Andam na ko tiya. Ni ana lang paghihanga nga magmalinaw ra ko. Wa na din hingi mong anak. Wa di gihapon ka magmalinaw. Oh, karon lang nga wa ko mabati nimo ang kasilag mo sa kaugalingon mong anak. Pero gitubag lang ko nimo panghupaw. Dili ko ni mapasol tiya. Sa akong gipakita niya. Sa akong gipabati kang Michael. I'm sorry tiya. Karon lang ko kabati nimo nga nagsuri sa imong kibuhat. Ay pasapot mo ba nga nagbasol ka na? Dili pa ko malimot sa naitabo na ko tiya. Dili pa. O dili na unta kinahanglan nga iagin mong imong anak. Pasag di ko tiya, beta. Pasag di ko. Imo rin tiya. May kula na di ay ka tiya. Ay, si Michael, ang imong anak. Tuba ka. Ano ko sa kwarto? Ay, hello, apo. Hello. Lula, nahadlo ko. Ha? O sige ka, lokan po. May nahita po ba? Lula, nagkasaksi ko. Patay, Lula. Patay ang babae. Ay, Michael, gusto ko nagkipanulti mo. Hain ka ron. Pauli, Direbe. Pauli, Michael. Hello, Michael. Hello. Ay, huwa naman. Estela ang imong anak. Estela si Michael. Nanawag, ug wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Patay ko nung babay, ug nakasaksi ko no siya. Estela, ablihi ka ni be. Estela, pabinawa ko, oy. Ablihi, be. Matuko tiya, ayoko tugawa. Ang imong anak, oy, nakasaksi ko no og patay nga babay. Ay, dili ko interesado tiya. Tingnan nga sa police report. Saan pasabot niya siyang gipahibaw na ako? O sa kang hitabuan, no? O kinsa kang babae ang giingon niyang patay? Yun na re. Si Michael man ang naglingkod sa gawas. Naginuktok ba? Murag may problema. Wa si kabatikon. Dong. Uy, nausa magkadong ha? May gibati ka ba? Dakit-ati kang naglingkod din o naghinuktok. Ano man ka? Nung di na ko balik og puyo dito. Ha? Ano man? Nung may kipatay. Babae, kirip. Oo siya. Ayaw pagbinuang dong. Huwag ko magbinuang nung. Tuwaron siya dito sa bahay. Hindi na ko mabalik dito. Yun na. Tinod ang gigisulti mo. Pues, ipaibaw na ito sa mga tinugyanis balaod. Nakita ko sila nung. Nakakita ko nila. Duha sila kabok. Ilang kirip ang babae. Ilang kirip. Daw siya mo din bata. Murag-wa siyang kaugalingan. Kirip nila nung. Duha sila kabok. Ay, yun na. Tara. Bukuyog ko ni mo. Gusto kong makakita ng giingon mo. Tara. Ha? Ikaw lang, Noy. Ikaw lang. Dong. No, siya ba? Magibati ka doon tagali na. Murag lahi ra nga kung nakita ron sa imong mga lihok. Sige na. Gusto kong makakita niya ng giingon mong patay ka babae. Murag dihili ko makatuo. Tara. Upali ko. Ay ba napita, ha? Bilabay na tes kwarto nga giokupar ni mo. Sa tumoy. Padayon lang nung. Sa tumoy. Tutuloy ikaw. Dali. Sunod na ko. Unahan pa sa tumoy.
Sa pati ay gataas ba na yung pasilyo ng baya? Nagtaas ang pagkahimo. Karoon pa ko makasaka din eh. Ugwa ka dong. Dahil ko makatunob din eh. Hain ba nang gaingon mo? Hain ba na? Hain. Niyan na das tumoy nga bahin sa pasilyo. Kini kwarto nga. Lili, anong? Di ako sila makita. Gili ko na. Wala gitaw. Ha? Watong gingon mo nga babaeng patay. Na ano yun? Be, ako yung tanaw. Abierto tigali na. Nayo, may gamayng hayag nga milusot. Arites loyo. Muliyok ta dong, muliyok ta. Dali, tanawon ta. Sige dong. Abierto gyud lagi. Pero, may tao dong. Tanawa. Uy, babae nga imong gingon nga patay. Diha. Ginugo siya. Duha sila. Bao ba? Nakasaksi ka? Nagkasaksi ko dong. Uy, nga nung waman mo ipahibaw na yung pulis. Nadlo ko. Kikuyawan ko. Kriminal sila. Rapist. Muna'y nakipuhat ka, baba. Kirip nila nga kong inahan. Murag niya sa iyang kaugalingon. May sakit niya tingali ng mata. Kung karoon lang musumat ang iyang sakit, mautingali. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!